Ng atong pinalanggang gobernador, siya ang chairman sa Regional Development Council, RDC. Dito sa Manila, nag-meeting may kuyog sa tanan kongresista sa Region 7, kay siya may chairman sa tanan uban sa kanhi or ato ang partner or kanhi regional chair na si Governor Aris Comentado. We proposed and she approved and now has a budget for feasibility study. Tun-an na nato sa kauluhan ang coastal road gikan sa norte padung sa sur i-approve gyud na ni Governor Pam at siyang tagaan sa si Pagpakpak. So pasabot ang plano nasunod na diha magina magsugod ang plano. Imagine ang dalan di na moagi diri sa tunga kay perti na gyud muuta, di ba no? Nana sa Daplins dagat nga highway na Murag Manila. So makuha ni puhon ug ma-realize na napay unong katuig si Gov, si Mayura nakapay unong katuig, ako napay unong katuig, ikugop manipaut, manakubalihibo aning tanan plano na ito gawin. Within that 6-8 years, kaya pa may 2 katuig karon kung ma-realize na, imagine, kung manhid rin kay Mudahin, malabas ko ang Mudahin sa Kapitan Silio, unya mo atok mo albual, it will only take 2 to 3 hours, dili na mo biyahig 8 ka oras, 12 ka oras pa doon sa sur. Magtabog-tabog na lang niya tas itong mga pinalangga. Ikaduha, nag-istorya mi ni Gov Pam, ingon yun siya, ato yun yung i-push kung ang airport dire sa norte. Kaya nga naman, this will open up the economy sa tibuok probinsya. Ilabi na yun dire sa atua sa norte. Kaya na naman tayo mga pantalan sa Pulang Bato, sa Danbantayan, ay mga dagko mga pantalan. Unya, magsunod na ang mga investors or mga negosyante ug sulod ug naa na ang nindong na transportation. And lastly, I think i-expound ni Gov Pam kay the last time na mista mi ilahang mayora, they were talking on a very big sporting facility diri mismo sa Bugo ibutang sa atong pinalangga nga gobernadora through the provincial capital. Now, kani siya ningon ko nga Gov, despite sa tanan nato nga kalisdanan na agihan, bagyo, linog, bagyo, crisis sa ato ang tibuok kalibutan. Di lang sa itong nasod na, hindi naman kita naglisod ba? Nanungag ko sa kumaigsuon sa Japan ni aging simana, sila po din taon nga ito. Labaw pasad ko din taon sila yung nagtinga sa kalisod. Kaya nga naman, mahal yun kayo ang paliton tanan. Dili lang sa itong nasod. Kaya kung mag-away ng mga dagkong mga nasod, maapektuhan mo sa mga gagmay, bumahal. So, despite everything, but when leaders unite, ug makahiusa ang mayor, ang gobernador, ang sa national board, ilabi na si Gopam pinangga kaayo nga tos kauluhan, muna manggani nga naagi ni dalaro na, naghanking bugas, yung tuyong ining maayon niya, gawa sa bugas, paldo pag yun muntaga. Muna ako, maingon gid ko, let us be thankful to our Lord sa atong mahal nga mga kagahom. Sa kanunay gyud sa paggiya kanamo mga opisyalis. Kay panagsa ang opisyalis di na maguna-una ra pa panagsa sa pagserbisyo. Ang gahom na lang yun una. Pero karong buntaga nagpakita yun na ang inyong opisyalis diri sa probinsya, sa distrito o sa atong syudad sa Bugo nagkahiusa alang sa pagserbisyo sa katawhan. Muna ako this morning, I am very grateful Gov Pam, Mayor Mayal, kita sa atong direksyon dako kaayo og maon ng ato ang probinsya, labi na ang atong distrito ug ang syudad sa Bugo. Sakto gyud ang ingon ni Mayor. Padayon Bugo. Daghang salamat, maayong buntag.